Hesukristo naghatag og kadasig sa iyahang mga tinun-an. Apan sa wala pa niya kinigidasig, gitagnan ni Jesus nga maabot kayo ng panahon nga magkatibulaag sila. Maabot ang panahon nga biyaan siya sa iyang mga tinun-an. Iya kining gisulti panahon sa katapusang panihapon. Og nahitabo gayud kini. Nahitabo kini sa dihang si Jesus gisakit, gidakop, gidagmalan o gilansang sa krus. Ang iyang mga tinun-an mibiya kaniya. Ang iyang mga tinun-an nagkatibulaag tungod sa kahadlok, tungod sa kalisang. Mga igsuon, dili lang kini wala lang kini nahitabo diha ni Kristo, wala lang kini mahitabo diha sa iyahang mga tinun-an sa mga apostoles, kundi diha usab sa tungtag sa tagsa ka kinabuhi. Aduna usay panahon nga mahitabo kini kanato. For example, halimbawa pananglitan niining kalibutana, daghan tag mga higala, daghan tag mga amigo amiga. Higala sa panahon nga naa pa kita sa pagmaya. Higala sa panahon nga kumbaga mapuslan pata nila. Apan pag-abot sa panahon nga kita maglisod, pag-abot sa panahon nga kita magsakit, aduna sa panahon nga walay magpabilin kanato. Adunay panahon nga biyaan usab kita sa atong mga higala. Biyaan usab kita sa atong mga amigo amiga. Dunay mga panahon o dunay mga instances nga walay muunong kanato sama ni Jesus, nga walay miunong kaniya sa dihang gisakit siya, sa dihang gidakop siya, sa dihang gidagmalan siya. Tanan niya mga tinun-an, tanan niya mga higala nagkatibulaag tungod sa kahadlok, gibiyaan siya. Pero unsa may giingon sa Ginoo? Mingon siya, apan dili ako mag-inusara, kaya nga mahan nag-uban man kanako. Diya usab sa tungtag sa tagsa kinabuhi, adunay panahon na kita sulayon, adunay mga panahon nga maabot kanato makalisod, makasakit, makagulanan. Adunay mga panahon nga mga pagsulay muhatod kanato ngadto sa pagkahugno sa tuang kinabuhi, ngadto sa pagkaluya sa tong pagtuo. Apan ang Dios nagdasig kanato nga kini mga butanga dili nato angay ikabalaka, kay ang Ginoo nag-uban kanato sa tibuok natong kinabuhi. Ang Ginoo anaa nag-uban-uban kanato dias ng adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ning kalibutana. Mangayo hinuon kita siyang panabang sa panahon nga kita makasinati ug makalisud, kasakit ug kagulanan. Mangayo hinuon kita og giya sa Espiritu Santo ug tabang nga malamdagan kita ug makakita kita sa kahayag sa panahon nga naa kita sa kangitngitan, sa panahon nga naa kita sa kagulanan, kasub-anan, kasakitan ug mga kalisod o mga pag-antos sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo nga iyang ipadala kanato ang Espiritu Santo aron sa paglig-on sa atong pagtuo ug pagsalig ngadto kaniya, nga taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga pag-antos nga atong mahibalag sa atong pagpanikay-sikay nining kalibutana. Lig-on gihapon kita sa pagpadayon, sa pagkabot sa kinabuhing dayon. Magmadasigon gihapon kita sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Pangayuon nato ang tabang sa Espiritu Santo nga lig-unon kita kanunay dias ng pagpanikay-sikay ug ang atong kasing-kasing mapuno sa pagtuo ug gugma ngadto sa Ginoo aron dili kita basta-basta nga matarog sa mga pagsulay nining kalibutana. Atong hinumduman sa panahon nga kita nag-antos, sa panahon nga kita gibiyaan sa itong mga higala, sa panahon nga walay muunong kanato, ang Dios mo'y nagpabilin sa atong kinabuhi. Ang Dios mo'y anaa, nagkuyog kanato, nagunong kanato, nakig-ambit kanato sa atong kasakitan, kagulanan ug mga pag-antos, sangpito nato siya. Pangayo nato iyang tabang, pangayo nato ang lamdag sa Espiritu Santo. Aron sa ingon,
makalahutay gayud kita diha sa tong panaw sa tong pagtuo ug makaabot gayud kita ngadto sa gingharian nga walay katapusan. Amen. Palihog manindog.